Hello mga kabisaya og welcome sa atong pagpadayon sa laag na to sa Kaamulan. Medyo dugay kita naka-upload guys. Kay grabe, pila sad ko ka days not feeling well no. Wa na gid kaya sa kong lawas ang kainit sa panahon. But anyways, tuloy-tuloy gyapon ta sa atong upload sa atong part 3 ug napagitay part 4. Grabe na ni. Kabalo ba mo diri sa Kaamulan Grounds mga kabisaya, bisan pag walay festival or naagini siyang isa ka resto bar diri nga located ra pud siya sa Kaamulan Grounds, mo ni siyang Yaka Resto Bar. O grabe gid kay ni siya ka unique nga resto bar mga kabisaya, kay mura ni siya, the word itself, the store itself, Yaka, kay syempre typical gid kay nga magyaka ra mo. Og isa gining Yaka Resto Bar nga mapahinambog no sa Malaybalay City, Bukidnon. Mao nang dili gid mag-worry kung kapuyon ta sa atong laag diri sa Kaamulan, kay after sa atong grabe nga tuyok-tuyok diri sa Kaamulan Grounds, pwede na kita moadto sa Yaka Resto Bar, kay aside sa pagkaon nga daghan kitag kapilian, pwede pud kay ta magpahulay. And what are you waiting guys? Pag naagid mo sa Malaybalay City, Bukidnon, ayaw gid mo kalimot sa paghapit sa Yaka Resto Bar, kay all-in-one gikan sa ambience, service, food, affordable food, og mga live bands, music, dili ra na sa Yaka guys. So asa pa man mo, ani na ta sa Yaka. Ayaw mo gaulaw nga ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa manubo. Say Duha ka small? No, isa ka small ug tulo ka medium. Katong small kani. Wala na to? Kani ang small. Syempre, dili kompleto itong paglagri sa Kaamulan kung dili ta magpalit sa t-shirt nga Kaamulan Festival 2024 nga for only 250 pesos guys, na nakaipatsada kayo nga t-shirt. Mga kabisaya, diri sa Kaamulan, grabe, tungod sa kanindot sa talan-awon, kabibo, murag wagi kahumanan atong pag-backline no, ug magsige lang gitag tuyok-tuyok ana sa ground. Hantod nga na po kay ganan nga pagkaon. Og dapat, pag muani mo din sa Kaamulan, make sure nga tas-tas gid yung energy, kay sayang ang pag-ani sa Kaamulan pag magpaluya-luya mo diri guys. Guys, correct me if I'm wrong kung sakto ba akong pag-pronounce aning coffee shop or pop-up nga ice coffee diri sa Kaamulan. Hiatus. I don't know kung sakto ba, but kung dili man galing, pues kamo ni mag-adjust. Anyways, diri sa Kaamulan Grounds mga kabisaya, daghan gi kay klaseng-klase nga mga ice coffee nga ga-display dinhi. Ang uban ga-display diri sa ice coffee, medyo familiar na gid kay sa akong pandungog mga kabisaya. Munang nangita tag bago sa atong pangdungog ug sa atong pananaw. Og wala kita masayop mga kabisaya, kay sa pinaka-end sa ga-display diri sa Kaamulan Grounds, nakita na to ning pop-up ice coffee nga pamaligya dinhi. Medyo pricey ilang ice coffee diri mga kabisaya, kay 120 pesos. Curious ko kay despite sa 120 pesos mga kabisaya, daghan galin niya 120. Bro, lami iyang kape. Tapos, aside sa strong yung coffee, dagan siya milk. No wonder, dagan kaya pong kapalit bisan mahal. Diba? Aside sa lami ilang kape mga kabisaya, ganahan po kay kong tanaw sa ilang forma, sa ilang store din di ba? Despite sa kagamay sa area, nabutangan pag inilag second floor. O guess what? Tanawan ninyo ang ilang hagdanan. Murabitag ma-imagine mo itong mahagdanan sa unang panahon nga. Murabitag gipikit lang sa wall, tapos ikaw na bahala mo saka, o ikaw na po bahala nga, dili po ka mahulog pag naog nimo. Munang gakalingaw gikog tanaw sa mga kabatanunan nga gasaka, o mo sa second floor. Ang tsada pagid mga kabisaya, kay diri sa hiatus naslay mga gipang display nga mga games nga pwede na to mabaro mga kabisaya. So since kay hinay makaing signal ana nga adlaw mo to ang mga kabatanunan, nag-decide sila nga mag-games na lang. Guys, sila ko ako na dyan, parang ito lang. Ako na dyan. Ayaw mo gaulaw nga ikaw nga nagsayaw sa
Exactly 5 p.m. sa hapon mga kabisaya og naapagita diri sa Kamulan grounds og tan-awan ninyo ang palibot kung unsa nagid kadaghan sa mga tawo nga gadagsa diri. And since kay karon pa ko nakabalik diri mga kabisaya after 17 long years, 17 or 18. So wala na ko kabalo kung sa mga ganap og naibog kay kog tan-aw mga kabisaya kay daghan kaayo families nga gadala sa ilang camping chairs, camping tables, kay kabalo mo makabisaya, diri sa Kamulan, tungod sa kadaghan kaayo turista nga gadagsa, gakahutdan gyud og tables and chairs ang mga store dinhi. So, kung kamo moadto mo next time, make sure gyud nga magdala mo tables and chairs, kay labaw na kung families mo moadto, kay mas ma-enjoy gyud ninyo ang pagtambay sa Kamulan grounds pag naamoy tables and chairs or blanket kay pwede gid mo maglingkod-lingkod ra gyud sa tunga